Idol, uban-uban tani nga video mga idol kay atong suruyon karon ng mga panimalay nga gilamoy sa kalayo mga idol, naugdaw sa sunog. Atong lusot-lusoton nato ni karon mga panimalay diri nga gilamoy sa kalayo mga idol. Suruy-suruyon nato ni. Ubay-ubay gini nga mga panimalay ang gilamoy sa kalayo. Sina lang ang nagpabilin og simento ang nagpabilin sa ilang mga panimalay. Grabe ka aso po diri nga area na grabe ka luoy ang panimalay. Nangaugdaw ang sin. Mga tagyapot sa mga balay nga nasunog, bantay sarado sila sa ilang mga balay nga nasunog. Ilang gibantayan ng ilang mga balay nga nasunog tungod kay kabalo na ka basta inani nga mga pangitabo dagan ang mga sakay sa panahon. Manguha og sin, mga bakal nga nasunog kung pa diya nga mabaligya sa junk shop mo nang bantay sarado sila sa ilang mga panimalay nga nasunog. Tapos ang ilang instruction sa mga musulod diri nga dili pwede magpunit-punit ang walay nabot tungod kay kabalo na kung magpunit-punit diri bantay sarado sila mga panimalay nga nasunog. Put sa mga residente nga sa atong nahinabi diri nga area nga ang inungdan daw sa sunog, linungag daw nga nabiyaan. Linungag nga nabiyaan. Tapos ang uban ko nagsulti ko nga gasol. Nibuto ang gasol. Kaya nailikig mo isa sa inungdan sa sunog. Pero ang atong mga kabumbiruan mauray maka desisyon na tungod kay under investigation pang mga pangitabo. Grabe kaluoy sa mga balay diri nga iya tapos lusog ta diri kay atong lantawon o tanaw nato diri ang mga panimalay nga nasunog. Grabe ka aso diri nga area mauna atras grabe ka aso. Mura tag malipong sa kaso. Tapos init og aso. Una nga wala kay ta nagdugay diri nga area ni pabalik ta sa tumagi tungod kay init og aso ang init pa kay ang maong area tapos grabe ka aso pod. Grabe pa ka aso, init og aso tungod kay bago pa kayo. Kung ang maong sunog no November 17 mga alas 3 kapin kung kulang nagsugod ang maong sunog. Grabe ka luoyo ang mga residente diri nga area. Tapos diri nga area pabalik ta sa atong agi tungod kay grabe ka aso. Mura tag malumos sa kaaso tungod kay wala ta nakapismas. Manang pabalik ta diri. Na diri grabe tubig, nagpundo ang tubig diri nga area. Sausaw ta diri nga area sa tubig. Lapas-lapas ta sa tubig diri nga area. Kay di man ta makasulod kung dili ta magtamak-tamak sa tubig. Walay lain dalan nga magian ng pugustag lusob sa tubig. Tunog-tunog tag tubig diri, tamak tag tubig diri para makasulod lang ta sa mga area o para makakuha ta og video mga idol. Nanghugas na diri nga area o ilang giguba nga